Putyok bulingit! Gusto si Sir Amo Bossing Maker nga musayaw ka. Dili ko eh. Gusto kong malingaw, Putyok. Dili lang ko, sir. Okay, aron mo sayaw ka, kini. Pistola. Sayaw ka man lagi ang tinikling. Di nang tukar, mao ang mga buto sa armas. Nganon doon na may mga tao nga dili maluoy. Nganon dili ka man musukol. Dili ko magkamaong magig-awar yan, ha? Usay gamit sa imong mga kamot para hungit sa pagkaon lang. Usay gamit sa imong mga tiil para lakang lang. Mukawras mo ng iring? Ikaw pa? Tao ka po, Duke. Fight for championship na Daniel. 1 million agatong perada. Sir Amo Bossing, ang kontra sa tumanok, mao ang Bantam Warrior. Isa kinsa pa ka na siya. Masyal niya iniro kagatong derbicho. Yes, siete. Okay! Jeste! Jeste! Inilog! Inilog! Okay! Attorney Ewol! Sir Mel! Okay! Oh, Daniel, tanawa ang misul sa Roy Dahanyog. Mikuha sa marap sa itong kontra. Si Putyok bulingit! Bali ang masyado! Si you, Putyok! Makikontra yung kanako. Walang personalan, sir. Engkwento lang. Putyok bulingit! Bulingit, dinalang nga tinamay lamang para sa uban sayon lamang siyang pasakitan. Bugal-bugalan, Putyok bulingit. Sugilanon nga sinawat og ubos sa direksyon ni Francis Iliagues Paris. Musical scoring, Randy Nacorda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, John Paul Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. O karon mga ikara, ni ang unang panid sa Sugilanon na sinawat og direksyon ni Francis Iliagues Paris nga naguluhan. Putyok bulingit. Salamat. Nahumanagin ako og suod ang ako mga inuling. Ako na ito mo dito sa ubos. May na lang. Mahal ni 300. Day! Machuki! Saan mang tao ng dagway ni? Uy! Pangilapos, uy! Ganam day, Machuki. Di man to maklaro ang dagway ni mo, eh. Kung saan magkatao pa ka do? O anak na ka sa agda sa dakit? Ikaw palabi, masag ka? Grabe sa nimo, Machuki. Katiro ano bitaw? O trawal ang dagway ni mo? O, panamin. Namin na bitaw ko. Asa ba sa amin mo? Tara! Asa ba? Kanagod! Nagpibatag straw diya sa kahoy tugas. Huwag ka kita na. Nawa. Unsa man karong sa amin ni mo, eh. Pitim ng gamaya. Salin pa yun sa buak. Sungita ang kagbag-o. Huwag mo day kapalit. Ay panamin og buak ka sa amin, kaya di malas na. Mo ba? Di balas na gina. Matupang lulo na ko, di balas na. Di mayo nga, manamin ka buak ka sa amin. Bisan pa rin bag-o pang sa amin ba eh. Maogid na akong kinabuhi. Marag yun eh. Ayo. Pag-ambisyon yun. Aron matuman ng imong kaibog ni Banji. Subudi ay! Banji! Huwag ti paglao man ang babayan ay. Garbusa man na. Huwag ti puruhan na. Pero ibog ka. Ibog lagi. Naguto ba sa kaibog? Tayo mahimo. Yamiran ta anak. Ngita na gwapo og milyonaryo. Natuo man ka. Di ta anak. Pangyabi. Ako na itong itapili mo. Hanggang na ang nimo. Hindi ko magpakawawi. Ayaw, kiyo sa mga taong ka, oy. Kaya mga uling ba? At tuman may deliver silang tindahan, no? Oo, ato dito. Oo, dito kayo, timing kayo. Kaligo na dito, kaligo. Pero gwapo kang magkikatubang ni Banji. Kapoy ligo-ligo eh. Huwag ligo. Huwag kapos na naman ligo ko. Magpasalam ka po kining usaksak kong uling. Ikargalas ko tayo si Colby. Mahal ka pa ngayon pliti, oy. Sa mga taong ka, oy, mahal sa gasolina. Ang ako ipliti ni mo. Ako lang ipalit og sa ka kilong tuloy. Para un-una na ko. Itaw taon ni mo, eh. Oo. Mayo, ay. Kung mutumang ka rin kong isogyote mo, madato din ka. Ha? Unsa man? Ito ato niya. Unsa? Tulo din. Iamjo ka rin mo po sa bukido. Niya magkapagpakabuhi din, eh. Niya. Diya sa ilawom sa kakawyan. Lagi. Ay, mayo og mananom kang baliwana. Sa? Buyag ni. Ikaw lang, Juki. Ay ko yamong, oy. Among. Tagaling mamalitan na. Madato din ka na. Ha? Madok mga, ay kadok. Kay, matulog ito sa balita. Himuon man ako nung legal ang marijuana. O, kay, tambal mo ko na. O. Nako. Bala na. Bala mo legal. Dagham ginayabag ka ng illegal pa. Unsa na ka maligal na. Nya, di ka na. Bala. Huh? Bala na. Balik yung adi akong kinabuhi. Di lang ko anang buhata. Bachuki. Ikaw lang gusto ka. Ngayon lang ko nimo. Maghatagi lang ko. Matagi ako.
Balag ingon ini lang panginabuhi ako. Nah. Mangunguling ko, okay ra ko. Okay. Murag di ra ba magdugay ning imong pagkinabuhi na? Ha? Di ka magdugay ani. Ano naman? Di juga ba kapadayon na imong pagkinabuhi ka magpanguling bay? Ano lagi? Dakpo naman ka kung mamutol kag kahoy aron imong ulingon. Bay Chuki. Kamuto. Ay, kung- Doon lang ginadakpan ito sa laing barangay. Ay, kung- Namutol kahoy. Ay si pang midya ay. Di lagi na ko bidya gidakop sa gadiinar. Ha? Oh, gidakop. Kay gidili pag pamutol kahoy. Ay si panghadlok. Oh, hadlok. Imawag ko na nakaupo sa kabukiran. O usa na sinungdan nga doon na landslide pagbaha. Tungod kay wa na kahoy nga nakapugong sa tubig baha. O Magkaupaw din eh. kaupaw. Oh. Ikaw giulingan di ka. Sabay. Oh, kung ingon na mangita sa kulay pag kinabuhian. Unsa ka? Oh, nasi Banji. Pita, siya ganing Banji, oy. Hello, Banji. Hi, Chucky. Pida. Ngano ka? Tuto ka man ako. May katarungan gyud nga maibog nimo si Bay Putchok. Unsa? Si Puchok yun? Yucks! Siya yun? Ngano di Banji? Never, no? He's not my type. Kachipre na ako, no, kung manakinot akong Puchok. Pagilain? Ngano di ay? Saba ka daw, Chucky. Unsa may ipakaon ako? Unsa may ibuhi nako? Yang aslo niyang itlog sa iyang mga uling. Banji, Kanugo na sa kong ka-sexy, nga mahipunta og taong mangunguling. Ubos lagi kayong imong pagtanaw na ko, Chucky. Kini ka kong beauty, dili ni para sa mga tao nga sama ninyo. Banji, Banisa. Yes. Prangka lang ng pagkasulti, no? Vanji, Um, papalitan akong shampoo. sure, Rihanna. Uy, hello miss. Hi, I am Chucky. Ikaw si... Rihanna. Rihanna Madrigal. I see. Chucky Ponsuelo. Di ay. Rihanna, ayaw pagkumpiyansa ng Chucky kay maro kayo na. Uy, Ha? Unsay? grabe sa liyo Banji, uy. Ayaw taon, uy, Banisa. Daghan kay nagpinaangkan. Nako, diri man ibugwak na ko. Di ay. Ay tunog-tuwa ng Banji dahil Rihanna. Ito na. Ang ngayon man sad nga, doon na kay mapaangkan kay gwapo man sad ka. Ay, nako. Ay, nagbalik ka. Gipunan ako, anak. Kadaghan ako makabati, anak. Oo ba? Ubo man. Giluod uri ko ni mo, Chucky. Excuse na, Chucky ha, kay maligo pa ko. Bago pagka din hino, naka magpuyo. Diha. Tapad aning ilahang tindahan ni Vanji. Na ako nag-abang diha. Asa mo kang trabaho? Sa call center. Mo ba? Nana kay suking motosiklo. Nga magkatulog kuha mo? Muwa palagi mangita pa ko. Ako na lang. Mas mayo nang doon na kay suking ng motosiklo. Ikaw panahon na, bilikado kayo eh. Grabe ka traffic. Mag-jeep ka, traffic kayo. Kung mag-taxi ka, sabo, traffic kayo. Dako ikag budget split eh. Pero kung magmotor ka, okay kayo. Dali ikag mag-abot. Okay, sige. Ikaw niyang akong sukiyon sa paghatod og kuha na ko, ha? Uba, pati kayo. Okay. Na, ayaw yung kumpiyansa, Rihanna. Kay usa sa taktika anak niya, kanang iyang motorsiklo. Ay, Daghan kayo kipang karga, anak. Banisa! Paito sa iyong Banji, oy. Pero may tagdirahan mo. Oh, titinuod man bitaw? Tinuod. Uy, Hey. may auto itom. Sinaw ang auto. Wow! Handsome! Vanji, diha sa mo, ha? Ay, sa ko. Chucky! Chucky! Muni klase sa tao nga akong type! Hey, do you have cigarettes? Oh, yes! Naa! Okay. Give me one pack. What cigarette? That one, the red one. Okay. Here, it's 100 per pack. Oh, 100 per pack. No problem. Here in my pocket. Oh. Banisa! Tag 1,000 ikuha. Here. I have no change for that, sir. My goodness, no change. Kulin. In my another pocket. Oh, here. Banisa! Tag 500. You have plenty of money, sir, ha? This is my daily allowance. Grabe ha! Wow! Kisam ka na tawana? May pagkatisoy ba ya? Pero And from the money. sa tanaw na ako.
Malakas ang hangin ah. Magpalit lang sigarilyo. Nagpakita ng daghang kwarta. Change. Milyonaryo gitingali na siya. Baya, si Vanchi. Ingon siya, sa laki-laki siya maayo. Hey. After the cigarettes, give me beer. Sure, sir. Hey, you. What's your name? Hoy, Chucky. Hey. You. Yes. Chucky. I am Chucky. Chucky Porsuelo. You? Michael Woods. Michael Wolves. Yeah. Uy, may putyok, bay! So nagpasaan man ka na usap sa akong uling. Ibutang na, bay. Uy! My God! Butchok, oy! Niyabog ang uli! Oh, shit. My white long sleeve. Yeah, nabuling. Nabiling. Ay, silua taon, sir. Silua, sir. Oh, shit. Silua. Uy! Bay! Bangisa! Ipatira ni Mos may putyok! Napaloko! Bay! You cannot blame me. Look at. Unsay lukat? Ha? Unsay lukat? Tanawa kining akong long sleeve nga beauty. Nabuling tungod sa abog sa yuling. Bangisa! Dili yuling! Uling! Bay. Bay! Lagi isang bit kayo naglisod ko din. Unsa man ka? Ukir ka? Ukir ni. Nakasama sa ko. Sir, sa ilua taon ko, sir. Sa ilua ko, sir, ha? Mamasa ka maghinay Butchok, oy! Um. Imo man gibunda kang usa ka sakong uli? Bitaw. Miulbuhin ang abog! Saan ako? Hinungdan nga nabuling ang iyang long sleeve nga beauty ni Michael. Lagi, murag magic lagi. Ni atbog ang itom. Sa ilua taon ko. Pastilan, kaluoy taon ana nagdag-uling, uy. Gipatiran man ana nakalong sleeve og puti. Salbahis pa ng tawana, uy. Pila man ni? Pila baligya ni mo ng usa ka sakong uling, ha? 300 lang. Kamahal. 200 lang, oy. Brato sa gayo. Banji, brato sa gayo. Hey. Sige. You sell that your yuling? Yuling. Yuling ko no, oy. Yuling lagi. Uling lagi ni, sir. Michael. Dili ni yuling. Okay. I will pay for that. Asawa ng Romy yuling. I will pay. Here. Hala. Imo na yung 1,000. Dako naman na, sir. 300 naman. Oh my God. Wait. Dawata. Daily na mo na water ng 1,000? Dawata, bay. Kaya ipalit ang uban na, bay. Bayad na sa imong bunog. Dawata na. Imong mikulata ko. Ipatira ko. Dawata na. Okay naman to. Dawata kining 1,000? You know, basta tili dawato nga kung ihatag maglagot ko, I will get angry. Hala, dawata na, Butchok. Og pahawa na lang kay maglagot ko no si Sir Michael. Sir, di man guna mahin. Tell me. Ha? Imong tawaton o dili? Mura magkawaton. Tawaton o dili? Dawaton ha, dawaton na lang. Good. Tanawa ko sa imo. Murag, wa ka pa'y kaon. Katagan, bay. Kakaon ako, sir. Nagkakaon ko. O sa imong gikaon? Kamuti ra taon, sir. O kamote, oh my God. Dawata ni, kaon dito o gahi. Niya ay 500. Ayaw lang, sir. Dawata lagi na bay putyok. Kung saan balibad, magkagihatag mo na siya. Dawata na. Busog pa man ko. Oh, shit. Kalitsa. suko na. Masuko lagi ko. Kung maliparan ko kung siya kong ihatag, I will get angry. Anong masuko man taon ka, sir? Uy, ayaw lang tao kasuko, sir. Uy. Ayaw na lang napugsa, sir. No. Magubot kita. Tell me. Ansaman, tawaton o teli? Dawata lagi na bay putyok. Ay, nagbalibari. Ako na lang na. Sige. Okay na. Dawaton na lang. Ay, dawaton na niya si Ray. Good. For your information, my daddy is an American. Kung mami, Negra, Pislat, Ugilong. Baba. Good. Imo na tawaton? Okay? Good? Dawaton. Hey. Dili. Wa kayo lang sanina. Hugaw kayo mong sanina. Gumas uling. Tuaman, sir. Okay, another 500. Hey, I will give you 500. Kapoy yan si Dawat. You buy pulo sir. Ay lang, sir. Kapoy sig dawat. Shit! Tapam ko sinina. Shit. Magubot na. I will get angry. Sa muka. Masuko ko. Sa muka. Basta dili tawaton. Sa muka na ni ko ana. Uy. bay, Dawaton. dawatan lagi na bay Sa mukha. putyok. Dawatan na kay masuko na si Sir.
Nabati na ko Okay. ng panagsulti. Unsa man itawana, uy? Hindi na kong balik ganyan. Okay. 500. Nasa do. You buy polo shirt. And long pants, long pants. Ah? Huh? Lampans? Naaman ko lampans, sir. Hey, you lady. Just wait, just wait. You, Unsa man siya, you uy? buy long Maayos pants. yan ba? Here, I will give you another Gipatiran mo ko niya 1,000. ng nagdagulin, uy. Namuwi ka siya. Tawat. Ayaw lang lagi, sir. Sige, kita ko kwarta. Unsa man ginitawana, uy? Hindi na kong balik ganyan. Hindi na kong balik ganyan. Oh my God, my God. Oh, someone, tell me. Chawaton or Terry? Ay, ikaw na, sir. Uy, basta mugara na hinoon na. Kapoy, Daghan ka na kayo gihatag, uy. Ako kining ghost hole. Karon ikaw. Chawaton ni mo o Terry? Gusto ka pa tira? Gipatiran sa kuno niya ang muli. Kapoy na, dawato na lang, sir. Dawato na lang. Tawatan yun. Kaluoy, sad, uy. Okay. That's my boy. Oh, yan, Molly gusto na ako nga kuno sa ko ihatag tawaton niya. Anto na ko, sir. Anto na ko, kapoy. Hey. Saman. You have no shoes. Shoes. Nasaan. Sir, pero gubao na. Tanawa, sir. Mugara na hinoon na. Tangan naman siya. Ito, alam ko tinuod. Badya, uy. Okay, we have no shoes. Pero gubao na. Ila man. Di pa kumuhatag. Ato ka na. Kay unya kay balikon. Unsa, sir? Yes. Teli una tika palitan og sapatos. Oh. Ay wa kay balikon. Ayaw. Di pa tagahatagan may nang duna kay balikon din nato. Sir, maligya sa kong uling, sir. Unya akong ibundak ang sako sa uling. Ako na doon din, Choki. yes, sir. Kay Maro. Imo sa nga bagda sa kaguling imong ibunda karon ako mabuyuling sa imong yuling. Ano mahatagan tika? Gusto sa ka nga mangayo? Ay, ako, kuan, sir, kining. Gusto ka nga ako sang patiran? Okay, why problema? Bisag wa kay dang yuling. Ay, uling lagi, sir, dili yuling. Ipataon na imong naong, chuk. Ha? Gusto kang patiran tika choki? Ayaw lang, sir, ayaw, sir. Man, chuk. Sige Ay lang, sir. Okay. Hey. Ikaw, kisa cho'y pangani mo? Your name. Putyok, sir. Putyok. Family name, apelyido. Ila kong tawagon og Putyok Bulingit, sir. Kailan ka bulingit, sir? Putyok Bulingit. Oo, bagay, bulingit. Pero, palitaw na nga kung gingon kanimo, anong dili ka na tawagon o Putyok Bulingit, okay? Karon, go. Yeah. Kaon, pagkauman, pamalita nga kung gingon, gusto kong makita ang mga butang nga gusto ko nga imong paliton. Karon dayon, now. Karon da yun, sir? Yeah. Mabalik ka ugma diri, aron patiran di kag-usab. Aron hatagan sa tika. Mag-abot sa diri. Gusto na ko makita kung imo bagyong gipalit ang akong giingon. Kay basin og imo lang gipulsa ang akong kwarta nga gihatag kanimo. Nindot sa kag sinyal, sir, no? Akong baliton, sir. Akong baliton. Okay. Remember, tomorrow, mag-abot sa ugma. Same time, same place. Okay? Okay, sir. Okay. Very good. Uy, Sir, who's this fellow? good morning. Kisa man eh. Hey. Morning. Who are you? Kisa man. Daniel ko, sir. Kailan ko niya, sir? Daniel. Kristo niya, sir. Cristo? Jesus Christ? No, Kristo sa buwangan, sir. I see. Cristo. Kadiyat, waling sa mo, be. Na, Napinta. utro sa dang maro, sir. Ikaw ba, Day Banji? Kontrabida kay ka. Huwag ka kibos problema na ko, eh. So may problema ko na ni What's the problem? Nadinggay akong anak. Tuwa sa ospital. Oh, Jesus. Dengue? Oo, lagi, sir. Ako ibaligyan ng akong manok ni mo. Ready na, sir. Para buwang. Guwang na kayo ni. Duha na ni tuig.
Yeah. I want a fighting cock. Salamat I kay want a sir. fighting cock, huh? Salamat, sir. Okay, how much? How much? 2,500. Oh, 2,500. Grabe ha. Mahalagoy. Ilom ko diya, Balji. Pida ni mo eh. Sir, maayo kayo manuka, sir? Oh, really, Chucky? Yes, sir. Yes, sir. Saksi juga na, sir. Iso kayo manuka, sir. Nilangnya kayo kaliwat. Oh, I see. So, very good bloodline? Oo, okay. Okay ka ni, sir. Oh, mau ba? Kung itari na, sir. Sigurado ka ng daog. Oh, Mau. really, Puchok? But why? Ang But amahan why? na, sir. Ang amahan na, gibuno man. Oh. Oh, so, manimaw, sige na. Bayat mo. Buklon tayo kang putyuka ka. Pataka ka lang na. Manimahos. Oh, okay. Na, batang talo kayong mataw, parang dumot ka siya. Oh, he will take revenge. Okay. I will pay. Ay, salamat taon, sir. Okay. Gusto ko ako ning ibuwang karon tayo. Oh, pwede. Pwede kayo. Ready to fight naman na. Okay. Gigi. Kuyugan pati ka, sir. Akay manapad. Ako pa'y mutao lubon. Oh, good. Complete service. Huh? Oh, kamong doha. Ikaw, Chucky. Sir. O, ikaw, Pochuk. Sir. Kuyog ka mo kanako. Ha? Mamuwanta. O, ikaw, Pochuk. Ikaw mo'y da sa mandok. Ah, okay. Okay kayo, sir. Akinis potyok. Mo'y atong palalos manok. Kay labing siguro, humot kayong manok nga iyang gunitan nga to sa mga hapa-hapa dito. Kay, bulingit mo si potyok. Humot kayong hapa-hapa dito. Di kayo sila magtuo nga ligoning manuka. Tama, sir. Tama. Okay. Well, go. Daniel, sa taman nari Daniel. Adto sa complex, sir. Complex. Complex. Okay, good. Complex. Hey, Complex. miss, what's your name? Me? Vanji, Michael. Vanji. Vanji. Oh, di ko na kailangan na gumamit ng Google. Why? Kasi nang nakilala kita, the search is over. Ay! Napaka-sweet naman, Michael. Michael, Yeah? alam mo, What? ang crush nagsimula sa mata, pumasok sa dibdib, tumambay sa isip, naging bukang bibig, kaya sa huli, naging pag-ibig. What? Yay! Banisa! Tuan na sila. Nanakay sila itong kotse niya atong Michael. Vanji! Yes, Rihanna? Kaibaw ka? Nakiligid ko, Rihanna. Nakita ko ng akong chimpoy. Kato na ka long sleeve og puti? Oh, yes. Guwapo. Unya, English-speaking pagaday. Pero medyo hambugero lagi to siya. Ha? Medyo hambugero ba? Kanya medyo dili man nagkanang mo pasakit og tao. Ini patiran si Pucho kay natural. Masuko sa to siya, uy, kay ni Olbo manggod ang abog sa uling og nabuling yung puti nga long sleeve. Pero, ay, magiluluyon kay Day, kaya giyatag kwarta si Puchok. Daghan kay itong nahatag ni Puchok, Day. Bitaw no? Milyonaryo tingal to siya sa. Pero, bati man ang iyang batasan. Rihanna? Sorry. Yung mura ba tong dream boy? Asa man to sila? Sila? Mga to sa buwangan. Mamuwang sila. Aba, likuran. Manok na sa among silingan. Ang laugan na. Mumhura yun. Pero, adto po tas pikas. Ikaw ba lagi ang usaka na? Hilong ka na lang. Basta adto po tas pikas. Magpusta nga kung amo ani. Kikunsimil. Okay. Juste. Biya man ang atua, sir. Michael. Biya. Sir. Dugo ka ko, sir. Biya ang atua, sir. Biya. Okay. Tawat yan. Nag-chisty sila. Pustaog. Si Timil kontra Gismil. Okay. Tawat ha. Hey! Dawat biya! Gismil! Sugal na.
Yes, okay. Utang-tang na sabay na. Wala. Nakapusta ng lain akong amo. Tuwa sa speakers ni pusta. Patik na. Patusik na. Oh! Liyay! Oh! Pagpantay! Oh! Gay! Budali! Tala! Shabol! Gay! Budali! Gay! Shabol yun! Gay! Kariyo! Uno! Dos! Tres! Gibangkong na. Inahak na. Nasusuang kontra sa among manok. Ismukoy na. Daog silang Sir Michael. Gibangkong lang ni. O kang lain akong amo. Hala, siga kay matang natanaw na ko. Ahak na lang ni. Dimungkog kang dako. Sorry, boss. Diskuido. Kaayo ba yung pusilo di mo buang? Babawi lang ta sa sunod higayon, busing. Kanyang ngiga manuka! Daog yun! Huwag pa'y tuyo! Huwag ka sa manang kontra! Pia! Thank you, Daniel. Okay kay sir, di ba? Yes. Usman, dapat daghan, ani. Oh, tuwa. Tuwa pa, sir. Bagligyan niya tikag adugang pala, sir. Okay, yes. Swerte ka. Itali pa na ito ni sir. Usap. Ay, okay. Ayaw na lang, sir. Ayaw na lang. Nakadaog naman ka. No. I want Itali na to go some, no? What may tuyo? Uy! Itari ang usap, sir? Itali pag-usap. Ay na lang, sir. Ay na lang. Basig, di malasaw niya ka. Di malas? Para lang ko, ayaw na lang. Basig, magmahay ka. Magmahay niya ng manok. Nakadaog na ko na siya. Usban ba mo? Di malasaw niya na. Okay, good idea. Hanggang magabutyok. Masugot na, sir. Matag sa manok. Basta itarik usab. Di malasaw gina. Ay, okay. Kung mauti na lang. Sige, mangaon na lang kita. Ahaka ba yaw eh? Sokor mo itong usan ko kaamo na. Mayong tawag itari pag-usap. Kay may mo magbalian ako ng manok nga akong gibaligyan eh. Mr. Michael, wala problema. Pisit ba yaw eh? Ay! Benadil! Ano ka? Paningot magagdag ko. Mga daong nung tamo rin magagawa malipay niya. Wala lipay oy. Lagi. Ano kung wa? Lagi. Ali. Ngaon ta. Kaya ka-order na si Sir Michael. Pilay daw di Sir Michael. Dako to daw ga, oy. Kay gawas atong akong gidawat nga GCT, idawat na siya og iya. Dawat siya og iya balig 100,000. Dako Mau ba? Believe kay si Sir Michael si mong manok Benadil. Oo. Ako na ko na. Ngilingig ka naman ka. Pero, dili kay maotong daogan ni Sir Michael. O giutlupog tari. Wagoy tayo agad. Pero, ang hanggaw nga putyok, mau sa nagdag larot. Wala mo sugot. Nadasad si Sir Michael sa iyong istorya. Kau ba? May punto mas putyo kod. Daog na gud. Ano mangita mo sa kagpilde be? Maona diha. Kamugod. Di man gumuan na og sugal. Ang sugarol, basta makakita kay binta, unya swertehon, pahimuslan gina. Di naman siguro eh. Swerte lagi sa unang sultada. Unya, kun Osman, kun utrohon be. Basig di malason noon. Pagkitaon gini mo di malas nga kaangkon magkaswerte. Ay ramay. Ilong. Trusad ka. Ay, ka ba? Maglalis mo tao eh. Daog man ta. Libo ko ni mo da. Nindaog na tao niya ikaw. Mura mo na problema noon. Osman, kau ka dili. Ipatawagan mo kasi ni Kwan, Sir Michael. Kung di ka, ako ingnon hang, di ka makaon. Aton to. Nabusog ka mo? Perting busog ka, sir. Grabe. Anong abgo? Okay. Busog eh. Now, we will go back to the store of Hanchi. Uy, mag-unsa mo dito, sir? We will drink. Aw! Mag-ino ta. Okay kayo.
Oh, your fighting cock, Daniel, is very clever. I like him. Ay! Gingnan tabi daw ka, sir. Ngilngig kayo ng maluka. Okay. Tomorrow, this coming Sunday, we will go back to the complex. Good! Labing mayo, sir. Labing mayo. Puchok. Ako, sir? Iyo? Yeah, Ako? yeah. Iyo ko? Sir? Iyo ko? Nuban ka na mo sa Sunday. Manari kita. Dili ko. Dili tingali ko kauban, sir, kay manguling man ko. Oh, mangyuling. Sir, di lagi na. Yuling, sir. Manguling. Down panguling. You know, oh Yuling. my God. Don't you worry. I give you 500 pesos. Sir. 500? Yeah. No! Don't give him 500, sir. Why, Daniel? Because siya magdaog di malas. Daniel, Klaro kayo, sir. Ha? Kinilang ko niya magdaog di malas. ganina nga ako yung das manok. Nakabuno mang manok. Unya, di malas na. Oy, tunto. Ako yung nagswerte. Tunto, ben mong dako. Kaya kuha pa akong manok, eh. Ha? Di na magkita si Sir Michael, oy. Bugo. Bugo, kasi mo. Ayaw gamitan yung utok ko sa mas uling. Sip-sip yan mo, Daniel, oy. Usa? Parong, ha? Sip-sip. Uya, sip. Birahan di ka ron. Gusto niya? Ha? Puto! Stop it. God damn it. Tanawa. Suko no, Sir Michael noon. Nawag na siyang dimit. Bugo! Bugo sa... Bugo ka, bugo. Sir, balik sa do. Unsa dimit? Unsa dimit? Ano? Sa ibig ko. Di ba, Sir Michael? Dito kag dimit. Gadimit? God damn it. Dimit, oh. Shut up, Puchok. Shut up. Gusto mo nga masuko ko? God damn it. Dimit, oh. Hilom, oy. Lalis manuon mo nga nakadaog ta. Daogan ta. Di tangi maglalis, oy. Dili, manggod. Sip-sip, manggod. Daniel, manggod. Sip-sip. Tulasan. Hilom lang, oy, may putsok. Oh. Hilong good. OMG! Sila na si Michael. Nibalik na sila sa agi. Hello, Michael! Hey, Archie. We won! What? You won? Yeah. Yes, Banji. Daogan mi. Swertiha lagi. Wow! Yeah. Because of the fighting cock of Daniel. Basta akong manok, daog na. Nakabiyag di ay mo. Oo, nakabihag. Okay, we will cook it, and we will eat it. Oh yeah, very yummy yan. Ay, yung ipaluto, Banji. O sige, lutuan ninyo. Diri lang lutuan ninyo ha. Hoy. Putyok. Ako? Putyok. Ako? Yo. Himulbol sa bihag. Yo, himulbol sa bihag. Himulbol. Wala ba na magsugo si Sir Michael? I heard you. You Puchok, you himulbol. Oo, anggap na kong yo kay... Himulbol sa manok, ha? Oo, anggap na ko ng yo kay putyok ko. Mulbulan, sir? Himulbol. Faster. Very slow po. Okay, si Roy. Ano ko lang mag-gawin? Ano reklamo dia, Putyok? Ang trabaho bito ta, duklong dito. Adaghag istorya. Oy, tampalungon te karon. Daniel. Sige na, good Puchok lang ka na. Pating ba ni mo ay gisugo ka? Oo. Ano ka na sila? Ang tagay lang pagtanaw na ko. Dili ba ko tao? Singhagan lang ko nila. Duklon. Unya patiran. Dili ba ko tao silang pagtanaw? Salig na mo nga. Wala ko'y tatay. Ugwa na sa ko'y nanay. Doon na palang ko'y tatay ron. Doon na kitingali mo laban ako. Wala tingali mo daog-daog na ko. Tapi kaingon lang ko ini. Nagkabulingit na tao ko tungkol sa kong pagpanguling. Inginon lang ko ini nila.
Wa sa may bawo nga tao ko. May balatian ko. May kasing-kasing nga sakitan. Kung manong ka. Hapit na kumawag yung mulbol ng bihag. Ani na ko pahimugot. Akong kaguol. Ang kasakit. Pinton ka ng mayo. Sila naginom-inom ra sila. Naginom-inom ra. Hey, Pocho, Pocho. Sir? Here is your bottle. You drink. Hmm? Di ko mainom, sir. You drink. I want you to drink. Huh? Bitaw ko, sir. I will get angry. Sir. Masuko ko. Sir. You drink. Sir. Imong ko nang gibubo sa akong uwang, sir. I wanna you drink. Huh? You drink. Bi. Inom lang ko, sir, bi. Good. Drink. Bi, ang binang botilya, bi. Buangay. Ang nginit pa akong dunggan. Nang hugot ako na hong. Nganong gani? Resulta tingin sa kong giinom. Duha na kabotilya akong nainom. Sa unog, di ko mainom. Masuko man. Pochok? Kinsam ka? Nganong kailam ka na ako? Ako si Rihanna. Tanaw na kunin mo mo naman og nahubog ka na? Murag hubog na ko. Di man ko anad og inom. Anya, ngano ni inuman ka? Suko man di ko mainom. Sukol. Ha? Kung dili ka masukol, mag-anad na sila. Mong ay pagpadaog-daog. Ako'y naluin mo nagtanaw. Maong sukli na sila. Rihanna. Nakakita ko. Ipatiran ka kaganina. Unya karon pagbalik, dukol na sad ka. Unya gibubuan ka og beer. Okay lang na. Ang pailob lang ko, problem ta. Ayaw, uy. Di mo ko magig-away. Pailob lang ko. Asa ding inyo? Uy. Naara ko diha. Tapad ni tindahan ni Vanji. Nag-abang ra ko diri. Bago lang ko diri. Lagi ko magkakita nimo. Karon po ko magkakita nimo. Di magkukuti ka was good. Unya, trabaho man ko sa call center. Di ba? Sige, di ako na ka. Kay lutoon pa na ko rin bihag. Ilamang ipaluto. Sige po, Chok. Basta mauna to ha. Ayaw pagpadaog-taog. Saan ba? Luto na? Niya na. Luto na. Yan sabi, gilamas mo na. Simple lang. Saging. Saging naman sangig. Taro ba? Sangig. Yan na say butig. Awa ba? Pati ka. Yan, agad on. Luto na sad. Mais may gipaluto. Patik. Ay, sa Matchok, naluto na na. Luto na lagi. Pagsugad na, be. Na may mga plato nga akong giandang. Sige. Magsukad ako. Pagdali, oy, kagigutom na si Mike, eh. Sige na, dalian na, ha. Tabangan ka. Ay, naunsam taon ni, Naunsam taon ni. Muram kong inyong buhay din, Sumukay, pailob lang. Agam siya kang kwarta ni Sir Mike, pailob ba? Mo ba? Sige. Ayaw na. Sige, pailob. Hindi ko ito kinakay. Kumpara itong manguling pa ka. Oo, noon. Yummy. Well, lami. Ana gina, sir. Basta bihag gina, sir. Lami gina. Lami na You choking. Sabaw. Sabaw sila. Thank you. Hey, yo, Pochok. Sir? You eat now. Ayaw, sir. Uy. Wahay lang siya, sir. Ano naman? Ay, padungano na ni mo, ha? Bukog lay mo. Pero hindi ko ang taon ng tawanan. Daniel, may tari na. Nagkasulti mo. Patukam ka. Usa! Come on. Drink pa more, Pochok. Drink pa more. Din na ako kaya, sir. Gusto na itong ako, sir. Muli na ko, sir. Okay. Di nga ko nga balato para sa iyo. Palato? Balato. Barato. Salamat, sir. 2,000. Uy, salamat, sir. Dako ako na, sir. Nga saman. Tingil. Never mind. Yan mo, may putyo ka. Kaya niya, gatagan pa juga. Karoon, unalasan. Tiha. Lamat ini, sir, ha. Ambe, sir. Ambe. Kay, Humbog na ka. Ay, laom man. Libaong. Anggaw. Huwag libaong, boy. Asa naman itong 2,000, sir? I heard the music. All right.
ni mo, Pochok. May kay anay music, gusto ko nga ikaw musayaw. Sayaw? Di ako mang masayaw, sir, uy. Ikaw musayaw, di na ko ni ihati. Ha? Sayaw sa Putyok. Bay, Putyok. Sayaw lang, bay. Ay lang, sir. Ay lang, kwata, sir. Ato lang ko, sir. You dance. Ato lang ko. Ay, sir. Jalan, Yusman. Bay, sayaw. Sayaw na lang, bay. Sayaw. Sir. Ihag mong teka sa kanang. Sayaw, I want you to dance. You want dance? Need to come and sayaw. Sayaw lang ko. Sayaw naman na, uy. Sayaw. Tao ng tao mga muli. Sayaw na si Pochok. Sayaw. Here, come on, more, Pochok. Sir, kutas naman, sir. Kutas naman. Hey, kutas. Aron mawagtang imong kutas. Inom ba? Wine. You drink. You gusto ka masuko ko? Inom ko. Okay, good. Okay. Ya, balik sa'yo. Sayaw. Dance. Oh my God. Oh, what is choking? Choking! Natuwal si Putyok. Tungod ka hubog. Paulian na lang na ninyo, oy. Huwag na kayo na, oh. Inang ka na. Ano na nga kung tindahan? Ay, gilang. Ay, kabala ka. Ako lang hatod niya. Ikaw, Daniel? Ikaw, Ton? Ako lagi. Bul. Sayaw. Daniel. Oh, ba siya? Di mo siya. Ay, hubog ka lang. Dire, Usa naman na, nagdugol man na ang Putyok. May kaubo daw. gamay na ka ng pangusa. my God. Ako rin may baon eh. Musaya mo. Dadoon ko ni. Ayaw siya. Papaulion ko ni. Ako na, Daniel. Ako na. Ay, ako lang lagi. Ayaw po ko. Hey, Vanchi, how much all in all? Too small, Miker. Chicken feed only. Oh, how much? Tell me. Ang bayranan ninyo sa beer, sa bugas ug mga lamas, ang total tanan 7,000 ra. Oh, 700 di ay. Okay, don't worry. Okay, here is 1,000. Keep the change. All right? Thank you, Miker. Oh, and besides, here is your balato second dog. Another 1,000. Oh, my G! Thank you again. All right, Vanji, I will be back here, okay? Oh, sige, come back again and again. You're so welcome. Oh, okay. Choki. Sir. Choki, here is your balato. Salamat, sir. Salamat. Oh, 2,000. Thank you, sir. Ay, salamat. Nagkakwarta agad ko. Kapiya kagalanting, Miker. Kung may bili ang kwarta, ipanghatag raman niya. Vanji? Ay, Rihanna, mag-duty ka na? Oh, mudyutin ako. G, luya atong Putyok, no? Ay da, palabi mag-inom. Ay, gipugos mo sa gusto nilang painom, good. Bisag di papugson. Hangol man sa tug inom. Dili, uy. Di balipad ba ya to? Balibad ato, day, oy. Pero, inom mo'y gusto ato. Nadusmo lang ganito tungod sa kahupog, ay. Kakita ka? Oo, uy. Luoy kay ko. Kisa magito siya. Mura siya kay Amerikanong ahat, no? Kato siya? Si Michael Wolves. Iyang papa, Kano. Ang iyang mama, Pinay. Mao ba di ay? Sige, Vanji, diha ka na. Kung wa ka magkagusto to, Michael Rihanna, ako, he is my dream boy. Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy. Dili. Ayaw. Gara sa mesa. Ayaw ko ibutang. Ayaw ko ibutang. Kapoy ni mo. Tungayar ako. Ayaw ko ibutang. Sige lang. Ayaw. Anhilang ka. Ha? Anhilang ka lang ko ibilin. Ayaw. Payag-payag. Ayaw. Asa?
Alsa. Gihago gyud kanimo kanahana ka. Alsa lang. Di na kay. Ayaw ko biyay, Alsa, Alsa. Istoryahe. Lo, hindi. Suka niya. Bahala ka sa buhay mo. Lagi. Uy, Alsa ako. Huwag niya sinuka ni mo. Tugno. Uwan. Di ko sakit sa kong ain ko. Ini ako ini payag-payag. Nabot mo dre. Sakit sa kong naong. Nahubog na ikong mayong. Dito silang banji. Painom ko ba ni Sir Maker? Wala na. Madiretso lang ko sa amo. Mutungas ko. Yun na. Ang akong kwarta. Wala ko'y kwarta. Nahuga kong kwarta. Asa man akong kwarta? Basig nahug dito sa banji. Balik ko na ko. May matawag. Napas las Chucky dito. May tagtapas lang ito. Nasikol. Si Chucky ni. Si Chucky ni. Bay Chucky! Bay Chucky! Hoy! Mura ko ni mo! Sawas na ka! Bay! Kuhan mo. Kakita kas. Akong kwarta. Ha? Kwarta? Huwag ginabilin din sa kumulsa, bay. Huwag yun. Patay! Gisurik mo tatong Daniel! Si Daniel? Oo! Siya pinaghatuli mo. Namugos siya nga mo'y matuli mo. Wa na! Gibigong tong Daniel! Dali! Sakay na si Daniel! Magkakabay Chucky, eh. Pahita siya mo una-unam kagdagan. Sama tao ay bigaw ni tamugos pinutis Daniel God. Unya, damanon magato. Isingit sa yang inahan, be. Sobra. Oo, mau sa diginoon. Ay, inahan. Nado ko sa inahan. Damanon mo matawa na, oy. Bigaw ni pinuti. Yan nangita maghay ng kawatan. Bitaw, balikon tatuon niya, kanang wayang inahan. Kanang dili siya pagkaunon ba? At pabuton nga magamata siya. Mayo ka, bay? Kita biang nagtag taon ni mo do. Kamaog yung kanay. Ha? Kantig yung mantigog yung walalay na ko ba? Ang naman, nung kanto ko nila mulaban, tunto ba yan nila ha? Nikaratil ang dagan ay. Pero do. Oo, unsa ka tinuod tong giingon nila nga. Nawagtangan ko no, kwarta, katong bulingit nga tawag na. Bulingit og naw. Tuom ka dunay. Hobog ito sa potyok. Hain ka na ibutang iyang kwarta? Aw, lagi. Psag dito sila, psag dito. Mura magudog ikaw ang ilang ipasangin, Lan. Yabag sila. Tamparuson ko sila. Doon na sila ebidensya. Abaw gani, Wow. ako gipangutana og doon na ba sila ebidensya? Nagkun wa ikihan ako sila. Ayaw, nay. Ayaw to sila ikiha, oy. Kay, way ayo. Oh, nga naman. Pagkauwa man itong ilahang gibuhat. Pabayron ako sila danyos. Moral damages. Damage lang mahimo nila eh. Damage lang. Di mo nakabayad. Ha? Nga naman. Katos putyok, mangunguling na to. Aw, unsa? Bay, tara siya, bay. Naglingkod na. Dara tinuod. Nanigarilyo na gani. Wala ka na naman na. Wala tingali, kay nanigarilyo naman. Bitaw da. Dali. Atong duulon. Dali, tara. Mirisi ka. Ayaw ha. Mirisi kang putyok ka. Ayaw ha. Ano kubog ka? Ayaw. Mga bitaw, bay Daniel lang, ngutan na lang ko ni mo. Kaya ikaw mo naghatod na ko, wa ka kabantay sa kong kwarta, bay? Wow eh. Ha? Labag ka na ano. Bantayin ko sa kulta. Ako yung bantay. Bay, Niyabag ito. ikaw may naghatod, bay. Uy, kamu ba? Man, Pamahawa ra mo? ano man? Samok ba ninyo? Ha? Iyay labad sa kong uwi. Ay, lagi suko. Bitaw. Pamahawa na mo! Leche! Pinutiyon to mo? Pinutiyon to mo? Mura ba ko gilamot? Kadamanon ko. Kadamanon na ba ko? Asa ka pinuti mo? Lain na sa di mo Daniel, oy. Lain na. Pamahawa mo! Pamahawa mo! Lagi. Aba, sundaran mo! Lagi. Doon tas tindahan ni Banji, bay. Mayo kinito ang nanguwan. Mutana makakaniya ni Banji. Pero ako ba'y nagtuon yun ko? Nga wa to silang Banji. Kantulis Daniel lagi.
Mo di nagkuha itong kwarta. Masuko mo bungutan-on. Okay. Ilang? Gabaan na to. Uy, wa man. Nanagutaon nga mahabilin man na imong kwarta din he. Paitaw nahurot man akong kwarta. Mao na diha. Patuyang mag-inom. Resulta na. Nahubog. Naumod pa kang buanga ka. Ako rin ko anon. Mugos man sila. Paimnon mo kita. Sabada oy. Madasa day kag pugos. Masuko magdi ko mainom. Gidukol pa magay ko. Di malasa gitaw ni Putchok man siya eh. Wahan gini yung kwarta yun. Gisurik bot na to. Puchok? Oh. Uy! Rihanna! Rihanna! Ikaw ni Day? Nasa na nas Puchok? Napangos mo nung naong anak. Tungod sa kahubog. Ay, palabi mo sa kapuchok, uy. Mugos mo lagpainom. Masuko magdi ta mainom. Sukol unta ka. Ikaw masagod, hadlok masagod ka. Di mo ko gusto gubot. Di mo ko gusto away. Unya, unsay problema? Nawa lagi akong kwarta. Amo na, leksyon na nimo. Uy. Sa sunod ba, Hindi ko bulabad. isang kisa pa'y mo pugos ni mo painom, balibad. Sabi na ko mulabad. Ano kumulapad ko nimo? Nga nagpadagdaog naman ka. Hindi ba ka musukol? Nga kung musukol ka, kublan ba na sila? Why daog-daogon kung why magpadagdaog puchok? Ilabi na ka ng mga hambugero? Ay, surok dyan akong dugo anak nila. Ilabi na ka tong Michael? Grabe, muraging si Kinsa. Rihanna. Musunod ka si Pucho sa tambag ni Rihanna, mga higala sundan nyo kanunay sa pagpaminaw ang laing pang mga sumpay ning sugilanon Putyok Bulingit. Sugilanon nga sinuwat o gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring, Randy Nacorda Taya, nagatong audio editor Ariel Mancao, Sandman Chan Pulara. Dalit ka na to sa RMN Drama.